Mga kapuso, mao kini ang sitwasyon dinhi karon sa Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City kung nasa ang mga pasahero nagpadayon paghihapon sa pag-abot. As of 5:17 karong hapon, padayon gihapon ang pag-abot sa mga pasahero sa Agora Bus Terminal sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City usa ka adlaw. Una ang adlaw sa mga Santo. Sagad sa mga pasahero ang biyaheng Bukidnon ug Davao City. Sumala sa pamunuan sa Agora Bus Terminal nga gilauman nila ang bagang duot sa mga pasahero karong gabi. Busa, gipahugtan na sab nila ang seguridad sa terminal. Makita sab ang mga personay sa kapulisan sa sulod ug gawas sa terminal nga 24 oras man sab ang operasyon. Dagan sab kuno ang bus nga mobiyahe sa naglaing destinasyon pagawas sa Cagayan de Oro City alang sa biyaheng Davao City via Talaingod. Ugma na sa alauna sa kadlawon mobalik ang biyahe apan 24 oras man kuno ang biyahe sa bus nga paingon sa Overview Road sa Quezon Bukidnon. Ingon man ang mga bus nga o ang kining gitawag nga tabo system. Abiso sa otoridad ngadto sa mga biyahedor nga kung mahimo dili na magdala og daghan nga mga bagahe aron nga dili sila malangan sa pagsulod dinhi sa terminal tungod kay ginaisa-isa gyud pag-check sa kapulisan o sa security guard ang ilang mga bagahe una sila pasudlon dinhi sa terminal building.